Hoy, Samsung ba ang brand sa imong cellphone? Asa gikan ang brand nga Samsung ug kinsay nagtukod niini? Kana ang sulod sa tong vlog karong adlaw. Ang Samsung ang nagtukod ni ana og nagpaluyo or ang founder is usa ka Koreano. Siya si Lee Byung Chol. Pero sa una, iyang negosyo is dili pa kanang mga cellphone, no? Lahi iyang giuna o gisugdan nga negosyo sa unang panahon. Sa una katong March 1, 1938, ang ilang negosyo is kanang gitawag nga trading company. Ug sa una ilang mga empleyado is 40 rapod kabuo dito sa Daegu sa Korea. So katong nga panahon na wala pa natunga ang Korea. Kay karon na may South ug napay North. Pero katong panahon na 1938 is under pa sila sa mga Japanese. So mao to kato ilang trading company gitawag nila og Samsung. Kung sa Korea nga inistoryahan. Pero kung sa Japanese kay Mitsubishi. So meaning anang Samsung is kanang gitawag na 3 stars. So sa una dili pa cellphone ilang baligya. Kay ilang gisugdan sa una kay kanang gitawag na grocery store na maligya sila og mga gulay, mga prutas ug mga isda. Antod ni expand sila katong tuig na 1947 nagkaturag hapon ilang mga baligya kato ilang grocery store. So mao to si Lee Byung Chol nihawa dito sa Seoul ug nibalhin dito sa Busan, Korea. Tungod sa paggira dito sa ilaha. Mao na tong dahilan nga nagbulag na ang South ug ang North Korea. So diba sa primero ilahang negosyo is grocery store nga namaligya og mga noodles, namaligya og mga gulay, prutas ug isda. Pero katong pagbalhin niya sa Busan is nagtukod na pud siya og sugar refinery ug kanang sa textile pod. So nagdugang siya og mga product na iyang ibaligya sa mga tao. So katong 1969 dito na nagsugod ang ilahang negosyo sa electronics. So katong founder si Lee Byung Chol is nakipag-partner sa mga Japanese companies like Sumitomo, NEC o kanang gitawag nga Sanyo. Kanang Sumitomo, NEC o Sanyo mga Japanese company na siya. Then pagka 1970 dito na day nagsugod ang pag-create or pag-introduce sa kalibutan sa Samsung atong gitawag nila na mga TV, mga electronic product. Ang ilang TV na gipagawas ato ginabaligya as kanang gitawag na mga black and white pa na mga TV. Then paglabay sa mga pila ka panahon is nagawas na po sila og other product, no, gawas sa TV na po sila gitawag nga air condition, ref, calculator o kanang gitawag na color TV na. So naotro na, no, katong niagi ilang gisugdan is kanang black and white pa, pero katong paglabay sa pila ka panahon is nanapod sila color TV. Usog ilang baligya sa una sa ilang TV, no, daghan kay namalit na mga tao. Niabot gud sila og 5 million ka TV ilang nabaligya, no, katong Samsung. Ug pagka 1980 nagtukod na pud sila or nag-create or nag-produce og namaligya sa mga product na gitawag na mga personal computer. So grabing expansion, no, in terms sa product na gibuo or gi-create sa Samsung. Katong 1987 namatay ang founder sa Samsung, kadto si Lee Byung Chol. Pero gipulihan kini sa iyahang anak na si Lee Kun-hee. Katong 1988 dito na pud una gipagawa sa Samsung ilang pinakauna nga cellphone. Katong gitawag na SA100 na unit. Pero wala kini nipatok sa Korea, gamay na malit, no. Gi-criticize pa sila kay katong ilang binuhat ng mga cellphone sa una is low quality. Mao nang nalugi gihapon to, gamay kay halin o wala kaayo siya nipatok sa mga taga Korea. Ilang market share ato is only 10% lang, no, dito sa Korea. Layo ra kaayo sa ilang kakompetensya sa una nga kanang gitawag na Motorola bitaw. So sa una atbang ng Samsung ug Motorola. Pero walay match ang Samsung sa una sa Motorola dito sa Korea. So ang gibuhat sa Samsung is nag-innovate gihapon sila na sila gipang bag-o. Ingon pa gani ni Lee Kun-hee na change everything except your wife and your child. So man na iyang motto. Mao to giotro sa Samsung ilang mga strategy, no, giotro nila ang production style sa ilang mga product. Ug katong 2006 nahimo ang Samsung na pinakadako na TV manufacturer sa kalibutan. Ug 2009 ilang gipagawas ilang Galaxy series kato sa mga cellphone nga mao ilang gigamit na pang-atbang sa gitawag nga iPhone sa Apple. Ug kato si Lee Kun-hee, di ba, ikaduha siya, anak siya tong founder, namatay pud siya at the age of 78. Og gipulihan sa iyang anak ra gyapon na si Lee Jae-hong. Pero kahibaw ba mo, ang mga nagdala sa Samsung is na-appeal sa mga kontrobersya sa ilahang nasod, no, gipangkasuhan pero resolve ra gyapon to siya nga problema ug nakapagpadayon sa ilang business na Samsung. So karon dako na kay nga kumpanya ang Samsung, no. Natunga kini sa pila ka division ang ilang company nga Samsung. Una niini is kanang gitawag na consumer electronics. So kanang consumer electronics man ay number 1 nga division sa Samsung. Kanang nga division silang nagabuhat sa mga home appliances like refrigerator, aircon, TV ug uban pa. Ikaduha nga division is kanang gitawag na IT and mobile communication. Kana pod nga division sila nagabuhat sa mga personal computer, laptop o kanang mga cellphone. Ikatulo kanang gitawag na device solution na division nila sa Samsung.
Kana nga division nagatinda og kanang RAM, display, memory o kanang ubang parts bitaw sa mga cellphone. Ug ang Samsung pod ang nagasupply sa uban na parts sa kanang Apple na cellphone. Mao nang kung naihalin ang Apple, napoy halin or mukita pod ang Samsung. Napoy gitawag nga Samsung Heavy Industry. Isa na siya ka division sa Samsung nga kumpanya. Kana nga division nagabuhat na siya og mga barko, mga tanker ug uban pa na mga sakyanang pandagat. So ingana kagahi ang Samsung no, mubuhat pod sila og ingana na mga produkto. Dili lang kay cellphone. Apil diha ang pagbuhat pod og mga cruise ship. Based sa itong research, nakabuhat na ang Samsung og 1,200 ka mga barko. Napoy gitawag na Samsung Life Insurance. Napoy insurance department ang kanang gitawag na Samsung. Napoy gitawag na Samsung Construction. So ang Samsung napunay isa ka division sa ilang kumpanya na naga-construct og mga building. So apil sila sa pag-construct atong gitawag nga Burj Khalifa, familiar mo ana, og Petronas Tower. Gabuhat po sila mga dalan, mga tulay ug uban pa na under sa construction. Ug na po sila gitawag nga Samsung Aerospace Division. Nagabuhat og mga sasakyan na pang himpapawid no, nagabuhat sila ng eroplano, mga fighter jet. Tingana kagahi ang Samsung no, sa atong hibaw-an, cellphone lang, pero nagabuhat po sila uban product na magamit sa mga tao. Magamit po sa mga nasod or mga nation sa tibuok kalibutan. Ikaw unsa imong gamit nga cellphone karon? So in general atong makita sa Samsung is dili lang electronic or di lang cellphone ilang gipang buhat na mga produkto. So atong nakita sa ila perting daghana no, daghan po sila mga division sa ilahang company nga nagabuhat og lain-lain na mga produkto. Sige kana lang sa atong video karong adlaw no. Salamat sa pagtanaw og bye. Follow for more.